Gisukod ang kadako sa milangkob sa Water Survival Search and Rescue Team sa Mactan, Cebu International ato sa pagpahigayon sa Sea Crash Rescue Exercise kon SEACREX karong hapon. Niabag usab ang mga responder sa Lapu-Lapu City Disaster Risk Reduction and Management Office. Si Chona Carion sa report. Pasado alas 12 kaganinang udto nagtapok ang 72 ka mga tao uban mga airport police nga milangkob sa WASAR team sa baybayon sa Barangay Ibo. Din himutang ang incident command post kun ICP. Sila ang mga airport police nga nakapaubos na sa Water Survival Search and Rescue Training. Gibahin sila og upat ka team. Matag team adunay duha ka sakop sa airport police nga nakaagi na sa WASAR training. As long nga wala dili ma-cancel sa akuan sir, ay raps na mo padayon sir. Pwede rest sa inyong bahin? Mo risk good sir, pero it's part of the training. Si Ensign Eric Salceda, Deputy Commander sa Philippine Coast Guard Central Visayas, mipasulob og life vest sa 72 ka mga misalmot sa SEACREX. Giawhag usab niya ang mga airport police nga siguroong dili magkabuwag ang matag usa alang sa ilang seguridad. Iyang gihulagway nga baluron ang karagatan ug may igong gikusgon ang hapak sa hangin. Samtang misalmot ang Lapu-Lapu City Disaster Risk Reduction and Management tungod kay ang Mactan Airport anaaman sa jurisdiction sa Dakbayan. Busa masukod usab ang kaandam sa ilang mga responder atol sa Sea Crash Rescue Exercise. Nangandam sa ta ang atong resources, ang atong mga tao, gi-appeal nato sa kaning exercise karon because this is part of our contingency plan. Sa SEACREX, masukod usab ang dugang kaymanan nga ngayang huptan sa mga responders sa pagtubag sa ingon ana nga aksidente. Ubani Jun Solon, Chona Carion, Balitang Bisdak.